Samahan niyo ako. Kuyugit ko ninyo maligo. Kay igang kaayo day. Tanawa ha kung asa ko maligo. Din ala, manglaba po day ko mga ikog sabon nga kuan. Kanang sabon nga labada. Wait kadiyot lang. Namatoy ko ila ka ang kulbyol maligo. Kay grabe ka igang. Tanawa. Nice kay mong palibot diri Pero kainit lang kay diri. Na pagkataod-taod ani mga hapon kay init na pud ni siya. Ano imong provincial life? Tanawa. Kicho na. Pichon. Maligo ko kol. Maligo ko dira kay igang kaayo dari mo ang sapa sa una. Kana. Once again may hapon so naanak ko sa area nga kaliguanan. Kani si Mami Jupeta mao ni siya bayot nga wa matuhil tungod sa iyang kapilian. Mao na lang na siya nag-inusara na lang na siya tungod gibiyaan chares. Tanawa. Ako ang gibrasan ako mga chinilas. Shout out pa ko ni si Robert kay G-Clag baya na mga Crocs baya na siya mga branded din. Hinatag ra po na niya kay ako ra man po video naa sa Kaimanyo Cagayan de Oro City. Ako yun ang gibrasan gipangga yun na mayo hindi dili lang po na ako ibulad og ayo kay basin madaot. Tanawa. Bras ang imuhang lola para malimpyo kay kabalo biya ka nga way kalsada diri init kaayo dayon lapok. Kana akong gihanger kadiyot ang ako ang mga pangbrasan nga mga chinelas kana imot-imot po ko og ligo. Nguro sa ta kay mawala ang tugnaw kuno hay tinuod ba? Once manguros ka mawala ang katugnaw chares. In fairness lami jud ang tubig dira. Kay gikan man na siya sa tubo din ang iyahang agos ana is naay gamay nga hose dayon gikunik og kawayan ni Uncle Biol. Akong parinti, akong uyuan. And then si Ate Chuna. So, waman ko kanaog dito sa Tabay Dako. Dira ra ko naligo. And shout out ko ni Uncle Biol nga. Grabe ka. Very talented. Maiki siya muhimo og mga pang tubig-tubig nga on the spot. Jud kawayan rabi na nagkunik ana. And then ako ara pong ipakita ninyo unya ha. Kung asa na siya gagikan din. Taas-taas jud mga pila ka metro siguro ana. And then mahinaot ko nga makahatag kong pang-host ni Uncle Biol para makunik po na sa amo check. Thank you kay Dres Ati Chuna og Uncle Biol sa akong gikalikuan. Ang kana siya Dres. Di ka na uguan. Di kan mo na siya nag-agi ang tubig daara. Ang kana. So thank you. Paulit na ko. Bye bye. Grabe ka init dili ba? Bagi kong kuan ka ng baulang unyang hapon kay magkuan na po di siya mag-ulan. Umana kong kaligo og salamat sa mga nanonood. Thanks for watching. God bless. Amping per me.